Ang akong partner mo ay nag-ukay-ukay sa tuno para himong latik kay isagol sa pilit. Mikos-mikoson yun ang mga idol para itip ang birada ba? Ah, lami kayo. Lami kayo. Mga idol, busy yun kayo mga idol no kay nagbiko mi karon para matagamtaman nato ang kalami sa luto ni partner. So, mikos-mikoson niya pag-ayo para munanam yun ang lami ba no? Gibota nga nag brown sugar tapos gimikos-mikos gimikoy-mikoy niya pag-ukay. Una siya mga idol oh. Maghangad yung ka magluto ang mga idol para ang buhok dili mahulog dito sa imong niluto. Ingon ana kasipti sa pagluto. Kaya kung magdungo ka nga magluto mga idol, mahulugan yun nag mga balahibo gikan sa imong ulo. Tilawan dahil na mga idol kung unsa kalami. Pero wala pa na siya nalatik mga idol. Paring bibi, busy kay siyang laptop o napo siya i-chat. Basin uyab na niya ba? Ang ano eh. Pero, saita na itong maayo. Mintas nagpaabot, minsan nagluto. Pre si Junard Dapura, busy kay yung cellphone. Pati si Janelle. Na sila yung mga kachat. Siyempre naman yun yung mga loved ones. Karon mga idol, ako ay nagmikoy-mikoy ani karon kay akong partner nagbayad sa iyang utang na load. Ayang gibayaran. So ako rin mo continue ani mga guys. Mga idol. Wala na to ng mga guys kay murag sawain kay paminaw sa talinga sakit. Idol ang atong gamito na pud karon mga idol. Anaw na pagmikoy-mikoy yan ang mga idol. Mga idol, atong hisgutan ang sunog ganina mga idol diya sa may San Juan, diya sa may Bunsay, Kananan ba? Lampurnas ganun mga idol, no? Luoy kitong nasunugan mga idol, no? So kita magluto ganit ang mga idol, kailangan safety good kayo mga idol kay kung naay masunog mga idol, daghan kay madamay, luoy kayo itong may mga balay. Munang mag-amping yun mga idol, no? Para iwas sunog ba. Palaban dahil tag fireman ang mga idol, hapit na mo brown mga idol. Pag brown na mga idol, luno dahil itong kanon, kanang pilit ba ang ato eh. Kaning pag mikoy-mikoy ani mga idol, haway kayo. Dili ko basta-basta kung ikaw magbiko. Kailangan mikoy-mikoy ni mo para ma-mix bitaw ang kalami. Mga idol, nara mo pilit. Amo nang gilong ganina. Wa pa nalatik oh. Iya pang gimikoy-mikoy. Kaya kung nili mikoy-mikoy yun, away ayo paggabi ko. Mga idol, gi-transfer na mo kay grabe kataas bunto kayo. Kaya delikado. Basing mayabo ang among niluto, no? Mga idol, last panit na ni. Sa pagmikoy-mikoy. So, mga idol, gilunod na ang pilit. Para ukayon dito sa kuwan. Latik. Duha dyan ni kakaldiro mga idol. Kana una naon pag ukay mga idol. Dari na di. Kana. Uniti. Abtik mo ukay partner mga idol no. Iya man yung trabaho mga idol sa una. Tawa ninyo mga idol. Hamok yun kay isa ka kilo tunga man. Tunga-tunga ra dia ito yaman kapug naglaong. Kaya kung naglaong ka, matik. So, hamok na hinuwa na. So, mga idol, pasensya na sa akong mga istorya. Kaya na-adyo yung mga di yun na ito malikayan ng paglitok sa lingwahe sa mga Surigao nun. Kaya namangunta sa Surigao City. So, mga Surigao nun, yun ang kuwan dire. Inistoryahan. Gimikoy-mikoy na sa akong partner mga idol, no? Para ma-mix yun ang latik sa pilit. Kailangan kusog ang gamito ni mo ani mga idol. Kaya kung wala kay kusog, palyar ang imong niluto. Palyar ba? Kaya pila rin pag mikoy-mikoy ani. Dugsak-dugsako naman mo mga idol. Kana mga idol oh.
Pagkukaya na mga idol, tugsok-tugsok ko na nimo bundul-bundulon ba? Kung hindi mo na bundul-bundulon, di na ma-mix. Ay. Man, okay na Murag medyo nahuyasan ako ani ba? Mga idol, hapit na mahuman mga idol. Pansit. Ugma buntag ni, sigurado ni labi kini parisag kape nga itom. So takloban na namo diri mga idol kay way saging, basta syudad way saging. Okay na kung nakapuyo tag baryo, anay kwan, nay daghang saging. Diri syudad walay saging. Way daon saging ba?